back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ug ingon ni ang nahitabo. Dali, Kyo! Sunod na ako sa likod sa bahay. Kinilat, gidam lagi ko nalidi sa inyong bahay. Unsa may pasabot ini? Imo sa kong gitaban? Mag-ipon ta din eh? Tili. Oh, unsa man day? Kanang kining Kyo. Love man ko nimo, di ba? Porbida. Mulang lab na lang, porbida. Kun mao, musugot ka sa tanan kong gusto. Ulat, bisan unsa, ikaw na ko na. Good. Sige, sulti. Unsa imong gusto, ha? Kay ora mismo, matuman ka na. Unsa lat, ha? Unsa man? Abi nimo, Kyo. Usa naman ko kabuan nga wa makalaba, Kyo. Please, labi ang ako mga bulingon. Ha? Kana na di ay. Pati kayo, ay problema lang. Pero, wa na ba mo agas among gripo, Kyo? Ha? Pwede, Kyo. Pwede ka unsa? Pwede mangausap kag tubig. May puso man sa unahan. Aw, nahan na di ay. Ay problema. Asan na pitang puso? Sa Pikas Barrio. Unsa? Nonoy! Ay! Nang Maria Picat, what's the matter? Hain man si Dokyo, ha? Yung bans tong yang lalat nga pinangga. Ay, unsa? Mhm. May uban siya itong babaeng kuragan. Yung ban. Og na Kun Maria Picat. mao, sundi dito. Ayaw pasad ditong amigo ni mo. Ano man? Tigaligod sa untong lalat. Hukukira na ba ka itong bayhaan na? Daug-daugan pag yun. Bitanong, no? Ambot ba? Kung nga na nagkagusto maging si Dokyo ng bayhana, Guwapa man. ay lagi. Pero gilaan magbatasan. Dili makaon sa ireng. Hey, sige na. Lakaw na, Nunoy. Adtuan na tong amigo ni mo. Apasan na to dito. Nang. Pero, I have a question. Kung sama na imong pangutana, ha? Gigisaya pa. O sa'y pagtuon ni mo na ako, bogo, di kasabot og Ingles. Nang. Thief ka? Ha? Bungol ka? Dili, oy! Bungol good town, buyag! Dide! Kane, Saman. kinsa may amahan ni Baydokyo. Be, Nabuang ka, Nonoy, ha? Nga nagutaw, naghiskot kag umahan. ala na. Sapa di ay, tiha ka na, ay! Marukoy, inis ng Maria Picata. Is good kay samahan niya Baydokyo. Dayog bungol-bungol. Hay! Sige lahat, tarin ako. Magdala ko duha ka container para sudlan ako sinaggob na ko tubig, ha? Bye, Dokyo! Way flying kiss diha. Ni Ao! Mwah! Ako ilabay ni mo, ha? Oops! So, ako sa on. Tunlon ako. Ako sa Mwah! Ako ilabay yan. Ay! Lihay lagi ka lang. Nainani mo lang, Oy, ay. oy! Ako lang gipabanda sa bongbong. Na, mi banda na. Akong saon, ha? Oops! Uy, murag hayanay. Tunlalan. Tonlon yun. Tunla. Sama sa akong ibuhat ba? Tunla, yun. O lagi tonlon ako. Ani akong tonlon, ha? Sige, bye! Arin ako, kusga na kayo ko lahat! Yaks! Kaluod! Tagluod-luod lang ginin unggoya, oy. Ay, tuanas Dokyo. Ay! Kaluod yun! Ay, manigarilyo ko, be. Hain mo itong lighter. Niya. Nahinumtom na lang hinuong kong bogart, my love. Di ko malimot siyang pagtsula na ako. Halat.
Kalami mo yung muha ko, guard. Kisabol kayo kauglip. Ug ang imong dila. Murag dila sa bitin. Gilo kayo. Basta may kwarta lang kang ituno na ko lalat. Mura giniog dilas bitin. Di pa ayo tigil kalalat. Mabuang ko. Erase, erase, erase. Dili ba yung magunahon na ko niya? Naglagot ko niya. Bitin siya. Pero, hain naman ka ron si Bogart. Tuwa pa ka siya sa Manila. Asa ka naman, uy, Bogart. Uwan sa to, Bogart? Maayo ka na sa imong pagaw? Wala kay. Ayaw ko. Badya, uy. Pagaw pa man laki ka. Kanya ta. Mayor man to kanya. Sige kuno, be. Janina. Janina. Bogart, maayo na ka! Bogart! Mayor ko. Mayor na lagi ko. Mayor ko. Dili, uy, napagaw kag balik, uy! Bitaw no. Igham pag kuno, igham pa. Ano mawa na nagbaras imo tutunlan mong napagaw ka, igham. Sige. Niya. Sige, sulti sa Bogart. Sulti. Janina. Nauli anak ka! Nauli anak ka, Bogart! Bogart, nauli anak ka! Janina. No, uy, napagaw na sa kagbalik! Oh, Sige pa, Bogart, sige pa, igham pa! Kusga! Yan. Sige, sulti na, sulti. Janina. So, my love, Bogart, nauli anak ka, Bogart! Janina. Balik naman, sad na, uy! Kidney ay, Ay! Tsa, Magugila paro. ulian ka lagi! Ay! Sakita do'y makalagot ka na. Hoy, angay pag ka magpasalamat kay nauli anak kasi imong pagaw! Ah, Sulti! Uy, bitaw no? Ha? Naulian na gyud ko. Yes! Ay, labalik. Taon siya kang napagaw, pero karon maayo ka na po! Ay, yes! Bayo na ko. Ay, bayo. Ay. Pagtarong, oy! Matod ni ng Maria Picat. Nga paso na ko sa Baydokyo. Okay. Kaya tingali kung siya may gibuhat niya itong lalat sa akong amigo. Ay, doon na lang ko nilang lalat. Ay. Oh, tingko karon niya Baydokyo. O siya magigibuhat ni lalat. Bye! Baydokyo! Bye! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!